Paminaw, nining tungura karon niya sab kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo nga ta nining tungura karon nakapagpaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan uban sa inyong radio set sa ingon yana nakamos kabaskog para mapatalinghugan ang mga kamaturan nga makapaghatod ngadto sa kalwasan. Mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban naman sa mga basang referensya nga kung kini gamit dili para sa pagsupak sa Biblia. Ug kini mao ang among igapagpayag kaninyo. O kumusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalain-laing dapit labi na karon sa pagpatalingog sa sulod sa PBCM compound. Og nini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan og mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebreco nga magapakig-uban kaninyo karon kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og ano pa ang kauban nga ebanghelista? Kumusta og maayong pagpatalingog usab natong tanan sa ebanghelista. Mo yusa nga inyong makauban nining higayuna o online usab kita sa Facebook mga kaigsunan dinhi sa Radyo Bandera Villanueva, Misamis Oriental o gingon man mabati usab kami ninyo nining maong sibihan sa Radyo Bandera sa Iligan City 100.9 o mabati ninyo kami nining oras sa alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon dinhi sa Iligan ninyo dinhi sa Villanueva nining oras karon alas 8 ngadto alas 9. O mabati usab ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nining sibihan sa RPN DXQ o Cagayan de Oro City matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon ug hook up kana sa sibihan ining sibihan sa RMN DXDR Dipulog sa matag adlawng Domingo alas 2 sa alauna. Mabati usab kami nining maong sibihan sa DXMM-FM sa Calamba, Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibihan sa RMN DXPR Pagadian City medyo oras kita mga kaigsunan alas 12 ngadto sa alauna ngadto sa alauna media ang takna sa kapunon matag adlawng Domingo. O usab sa DX Radyo Sipa sa DX EGFM sa Aras-asan, Caguait, Surigao del Sur duha ka hugna kita sa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa buntag ug masubli kini alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Aduna usab kita programa nining maong sibihan sa DYLE sa Cebu City alas 11 ngadto sa alas 12 ang 15 ang takna sa sayong kaadtuhon matag adlawng Domingo. O ngatong gusto magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami nining mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Akong basahon rin ang mga kaigsunan nga naghatag kinabuhi dinhi nining sibihan sa Radyo Bandera Iligan City. Gipanguluhan kini sa atong chapter president nga mao sila si Brother Diosdado Humawan and family o gingon man ang mihatag usab og kinabuhi dining maong atong tulumanon Brother Michael Tingas and family kang Sister Nerdelia Maglinti and family, Sister Ana Kilat and family, Brother Josie Jimenez and family, Ricardo Herbisi and family og Sibilin Tocalo and family, ingon man usab si Brother Silvino Ligotom, Alex Jimenez og Lolita Ligotom and family. Og at usab nga pagasundan gyapon Brad Ronnie ining atong
naghatag yapon og kinabuhi dinhi sa atong gisibiyahan Radyo Bandera dinhi sa Villanueva, no? Binakang Rex Pedrasita, Kelmer Lapis, Alan Lembarok, kang Antonia Bala, Emeline Bornales, Ernesto Baldiroso, kang Tiri Tabalina, Narciso Painit, kang Carmencita Isiquia, Bonifacia Dorano, kang Leonisa Legan, Felix Narte, ang Narcisa Habagat, Cherilyn Rosiana, Mario Raganas, Ramil Baco, Rosita Gungob, Ernie Satsat, Nida Tawagon, Maribik Tawagon, o kang Alpi Manlod, o kang Marby Torrentira Manises, Abilina Alberico, Tami Eugenio III, Sotero Yanson Jr., Alberto Sabang Jr., Esther Salihos, Mr. and Mrs. Kilmer Lapis, o kang Adelina de Lima, kang Josepina Tumaroy, kang Rosario Paglinawan, o Alberto Valenzuela, o kang Pilar Panya, o kang Wilson Aladad. Atong uban, ato kining ipahigayon sa atong mga sunod pang pahigayon. O ilabi na usab kang Brother Jerry Edkila. Kumusta dinhi sa Taguluan? Ug karon nga atong pagaisgutan karon, Brad Ronnie, ang bahin sa ang tagna nga diha na ang tao ipausbaw o ipatubo diya sa tuluhan o tinuhan sa Espiritu Santo. Ngano nga ato kini nga gihisgutan tungod kay kung dili nato ipahayag ang mga tao walay kasayuran nga do na ba ay tagna diya sa Biblia nga ang tao ipausbaw gid siya o ipauswag diya sa tuluhan o tinuhan sa Espiritu Santo. Hain ba ang mga pagpahigayon na sa Dios daan nga kini ipausbaw o ipauswagi kita sa atong pagtuo sa tuluhan hangtod nga musangko kita diya sa Espiritu Santo, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Nini atong ipasikad, Reverend, ang unang sitas nga atong pagabatbat doon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Tito, Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3, mga kaigsunan inyong paminawan. Si Pablo, ulipon sa Dios o apostol ni Hesukristo, aron sa pagpausbaw, sa pagtuo sa mga pinili sa Dios, o sa ilang kahibalo sa kamatuoran nga nahitukma sa pagkadiyosnon, diha sa paglaom, alang sa dayong kinabuhi, nga sa Dios nga dili arang makabakak, gisaad kaniadto sa wala pa ang kapanahunan, ug nga sa gitagal nga panahon gikapadayag diha sa iyang pulong pinagi sa pagwali nga gipiyal kanako sumala sa sugo sa Dios nga atong manluluwas. Kung mao, si Apostol Pablo di ay mga kigalaan, gipiyalan sa Dios sa sugo sa pagpadayag niining gitagal para sa panahon nga ipadayag kini sa Dios nga manluluwas. Nga kining paglaom sa dayong kinabuhi nga dili gyud ni arang makabakak kay gisaad na kini kaniadto sa wala pang kapanahonan. Ug ang nagpayag nini si Apostol Pablo nga giingog o lipon sa Dios ug apostol ni Hesukristo aron daw sa pagpausbaw sa pagtuo sa mga pinili sa Dios ug sa ilang kahibalo sa kamaturan nga nahitukma sa pagka-Dios nun. Ang tumong diyan ni Apostol Pablo sa pagpausbaw sa pagtuo. Nga sa laing pagkasulti kining usbaw, uswag, mao man na, tubo. Nahain ba di ay kita muusbaw o mutubo o muuswag o sa unsang paagi kita makapag usbaw o makapag uswag o pagtubo ni ana, Brad Rini, sumala sa gitudlo sa Biblia. Anya Reverend, sumala dinhi sa balaang kasulatan dinhi sa Hebrewhanon kapitulo 6 bersikulo 1 ang gingon, busa biyaan tana ang nahaunang mga tuluohan may tungod kang Kristo og manag-uswag kita ngadto sa paghamtong
sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa mga patay nga binuhatan og pagtuo ngadto sa Dios. Busa kung si Apostol Pablo, doon na di ay saad sa Dios na nga dili arang makabakak, nga kaniya gipiyal ang maayong balita sa Dios, nga kining paglaom alang sa dayong kinabi nga gisaad kaniadto sa pa ang kapanahonan, nga si Apostol Pablo maoy himong kasangkapan aron sa pagpausbaw sa pagtuo sa mga pinili sa Dios, sa kahibalo sa kamaturan, sa tukma sa pagka-Dios noon. Kung asa day kita mo usbaw sa atong pagpatuo o sa pagpatuo ni Apostol Pablo, mubiya data sa tulan may tud kang Kristo ug muuswag ta ngadto sa pagkamto. Dili man ta mahimong muuswag o muusbaw kung magpabilin data sa tuluhan kang Kristo. Kung dunay tulan may tud kang Kristo biyaan, dili ta o dili kami ang nagbuot-buot ana. Ang Biblia si Apostol Pablo. Kay ang tuyo mag-uswag kita ngadto sa pagkamtong mo kanay paagi sa pagbiya sa tuluhan may tud kang Kristo kay dunay gipamug-atan gyud ni Apostol Pablo bradroni nga sugo gyud ang pagkamtong ug ang paagi sa pagkamtong sa atong nabasa pagbiya sa tuluhan may tud kang Kristo. Oo, Reverend. Oo. Mga igsoon, ayaw na daw kita ipaghimo sa pagpakabata sa panimuot. Inoon sa dautan daw magpakabata kamo pero sa panimuot magpakahamtong na kamo. Di gipamugatan nga sugo gyud nga magpakahamtong na kamo. Pero ang paagi nga aron mahimutang mahamtong busabiyaan ta na ang naunang tulan may tud kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa paghamtong. Doon na pagiday atong uswagan sa pagkahamtong. Humanta mo biya sa tuluhan ni Kristo nga sila pagkasulti tinuhan. Na kung mubiya ta sa tuluhan kang Kristo, kay muuswag ta o muusbaw, umutubo ta sa tinuhan. Hain naman tang tinuhan nga dito ta gipausbaw o gipauswag o gipatubo niya ng tuluhan o tinuhan. Hain na nga tuluhan o tinuhan, Brad Rini, sa wala sa gipayag ni Apostol Pablo kay siya man ang gipiyalan sa mayong balita sa plano sa Dios. Sa tinuhan na gyud sa Espiritu Santo, Reverend, sumala dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 ang gingon, apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diya sa inyong balaang uyamot nga tinuhan, pag-ampo kamo diya sa Espiritu Santo. Kung mao, ang Biblia nagpahayag nga pag-ampo kamo diya sa Espiritu Santo, pagtubo kamo diya sa inyong balaan uyamot nga tuluhan. Sa laing pagkasulti, tinuhan. Busa, ang tuyo diya nga mubiya ta sa tuluhan may tud kang Kristo, kay muuswag ta, dito na diya sa tuluhan, sa tinuhan sa Espiritu Santo, nga dito na usab ang tao mag-ampo. Karon, kisa man ang nagdala sa tuluhan o tinuhan, Brad Ronnie, para masayad ang mga tao nga, di sila ipasangko sa plano sa Diyos kay tumong ni sa pagpauswag sa pagtuo dito sa pagtuo sa tinuhan o tuluhan na sa Espiritu Santo sila magtubo. Adunay gihimong kasangkapan nga mga tao niya na Reverendo gitagna kini sa kapanahonan pa sa atong Ginoong Jesucristo mao ni sila mo mantala o modalas wali para ang tao didto motubo mohamtong sa tinuhan sa Espiritu Santo. Para mahibalo sila. Unang Pedro sa kapitulo 1 bersikulo 12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa matinaw nga ang gigamit ka kasangkapan para mahibalo ta sa tuluhan o tinuhan sa Espiritu Santo nga diya na kita magtubo kay may paagi sa pag-uswag nato pagtubo sa laing pagkasulti.
Pero ang tuluan may tud kang Kristo, dili na dayto mao ang atong pagadadon kaysa tuluan nata sa Espiritu Santo. Ang nagdala niya na mga taong mo pasabot wali sa Espiritu Santo. Nakinsa man. Kung kanunay mo nagsunod sa pagtulon ang PBCM, mga kaigalaan, kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, walay lain namong gimantala, Espiritu Santo. Kung ibase nato sa Biblia, kami ang katumanan sa paghatag kanino o pagpasabot kaninyo nga dinhi day kamo sa katumanan sa plano sa Dios nga gipiyal sa Dios diya kang Apostol Pablo sa pagpausbaw sa pagtuo na diya sa Espiritu Santo nga may mga taong magwali niya na. Kay ngano, tungod kay ang panahon gitagna o gisulti na sa atong Ginoong Hesukristo nga may paalabuton nga para sa kapanahonan sa Espiritu Santo nga wali. Panahon sa Espiritu Santo. Si Kristo mismo niya na ang namulong. Ay, ang priba, bradrin, kay basi mo sila nga tumo-tumo raman na ninyo, ang mga ministro sa PBC nga plano na sa Dios, pasangilan man ninyo si Kristo nga magsulti niya na nga naabaday kanahonan sa Espiritu Santo. Aboy no, kung wala, di nagbaka kami na si Kristo nag-ingon. Kung kami lang, pero nabatay kapakitang priba niya na nga may kapanahonan sa Espiritu Santo nga gisulti na daan sa panahon kang Kristo o kinikaron ang tukma nga panahon, brother ni? Aduna gid giday ikapakita nga puriba reverend nga aduna nagay kapanahonan may tungod sa Espiritu Santo. Atong pagbasahon dinhi sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 ngadto sa 32 ang gingon. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tao pagapasayloon sa ilang tanang pagpakasala o pagpasipala. Apan ang pasipala batok sa espiritu dili gayud siya pasayloon. Og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasayloon bisan nining kapanahonan karon nga bisan nining kapanahona karon o niadtong kapanahonan nga palaabuton. Busa, sugod sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gisulti na nga kung magpasipala ka sa anak sa tao, ay di mapasaylo ka, si Kristo ang gipasabot. Busa, may mga relihiyon man nga himuon ba nila nga si Kristo, mora na si Hiuba, mora na si Kristo, gibali-bali ba? Mora bitag sugarol sa swertres nga ang number kulong-kulong ba? Unya, ibaligtad-baligtad. Unya, si Kristo maropod ang Espiritu Santo o ang Espiritu Santo maropod si Kristo na kung husto mo sa inyong ingon, na nga nang mag-ingon man si Kristo nga o magsulti kag pasipala ni Kristo, mapasaylo ka, o magsulti kag pasipala sa Espiritu Santo, di ka pasayloon, maura man day sila. O, huna-huna aragon na. Pero ang punto nga atong ipangita, mga kaigsunan, nga ang kapanahonan sa Espiritu Santo doon na ba dahil para sa palabuton. Oo, kaningon si Kristo, dili ka pa sa iluon ining panahon na karon. Di nagisgo panahon akto siya pagsulti. Og ni atong kapanahonan nga palabuton. Di may palabuton nga kapanahonan dia sa Espiritu Santo sumala sa Biblia. Pag kapanahonan na sa Espiritu Santo, doon na ba'y madungog dayon pag moabot na ang panahon sa Espiritu Santo, Brad? Ronnie, sumala sa Biblia? Aduna, og atong mabasa kini sa mga kasing-kasing ingon niadtong pagpangsupil nila batok kanako sa adlaw sa pagpanulay didto sa kamingawan. Oh, nakita nato nga ang kapanahonan ingon si Kristo nga kung magpasipala ta sa Espiritu Santo di ta pasaylo nining panahon na karon. Ang punto nga atong gikuha, og ni atong kapanahonan nga palabuton. Di may panahon di ay nga palabuton. Kapanahonan na dili sa kang Hiuba, dili sa kang Kristo, kapanahonan sa Espiritu Santo. Busa gani biyaan ang tulan may tod kang Kristo, kay kung moabot na ng panahon na, panahon sa pag-usbaw sa pagtuom, uswag ta, diya na sa tulan sa Espiritu Santo. Ang ilhanan, kay makadungog na tagtingog sa Espiritu Santo, o kanang tingog sa Espiritu Santo, pagkamadunggan na to,
dili daw paghahion nato ang atong mga kasing-kasing pag-abot sa tingog na sa Espiritu Santo. Pero kinsa ang gikasangkapan para modala sa tingog sa Espiritu Santo? Ang mga taong magwali sa Espiritu Santo. Busa katong atong gipamatian o inyong gipamatian, wala na ilaing katumanan pa sa tingog sa Espiritu Santo nga gikasangkapan aron atong paabuton. Kini ang inyong gipatalinghugan ang mga minister sa PBCM, dili namo ni tumo-tumo. O kay ang Biblia nag-ingon, inig kadungog ninyo sa tingog sa Espiritu Santo karong adlaw, dili na literal nga karong adlaw, nga karon yun. Kay kung magkwenta tag karon, usam na kaadlaw. Pero pag ingog karon nganong dili na literal nga usa ka adlaw, kay gingon man, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ang pulong inig kadungog. Di paalabuton ka ng karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang tingog. Dili daw ipagay atong mga kasing-kasing, pero ang uban mo na nga inyo ra man ang giangkon, mabasa diya sa Biblia nga PBCM. Mamanay mo santop sa atong nauna. Mga kahigalaan, no? Sa tinod lang bitaw. Mura bitaw gusto po ng inyong pagpaningin nga naday PBCM diya nga maingong magwalig Espiritu Santo. Ang tinod sa Biblia, wala ibutang ang PBCM. Kaya kung ibutang pang PBCM, pagpalit ninyong Biblia, ay di mo diretso na lang mo dayon pag-ato sa PBCM compound sa barangay San Antonio, San Misamis Oriental, kay moingon din ta nga, uy, maod ay ni, kay naay PBCM. Dili na unta may magwali, maghago. Busa gigamitan og pagwali, kay aron makasabot ang tao, pinaagi nga ang Biblia, gihulagway lamang ang buluhaton. O kinsa man ang makabuhat na ng buluhaton, nga giplano na sa Dios nga maisulti na ganina, mauna ka ng panahon na. Por iso, ni ata sa gingog, karong adlaw ini kadungog sa tingog, paabuton man na. Kay kanang karon, ang equivalent nga na, usam na, pero sa Biblia, kung magisgot og usa ka adlaw, karong adlaw, anong dili na literal, bradini, anong paabuton na, pila ba ang usa ka adlaw ingon sa Dios nga naitudlo sa Biblia? Sa balaang kasulatan, Reverend, kapatan kaadlaw ang tagsitagsa ka adlaw. Ang usa ka adlaw, pila ang equivalent niya na sumala sa Biblia? Aw, ang equivalent sa isa ka adlaw, Sige, basa ha, sumala sa Biblia para makita nato. ato lang pagabasahon dinhi sa Ezekiel kapitulo 4 bersikulo 6 ang gingon, og ingon man sa diha nga ikaw makatuman anini, ikaw muhigda sa imong tunga kilid og magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda, kapatan kaadlaw ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig ako nagtudlo ni anak kanimo. No, di ang ipasabot nato, pag ingog ang tagsa-tagsa ka adlaw, ang usa ka adlaw equivalent na usa ka tuig, pero gimag ang tagsa-tagsa ka adlaw, o di pag yung tagsa-tagsa ka adlaw, usa ra na ka adlaw, pero ang equivalent niya ng tagsa-tagsa ka adlaw basta kay usa ka tuig. Ang tagsa-tagsa ka adlaw ingon sa usa ka tuig. Ang usa ka adlaw di ay kung bulagon nimo na di duha na ka adlaw, di ang equivalent niya usa man ka tuig, di mubutang di nag duha ka tuig dayon. Pero nakabalo ba ta na kung ang usa ka adlaw gingog usa ka tuig, pila equivalent sa tuig sulod ni anang usa ka tuig, pila ka adlaw na? 365 days. Pero sa Dios na usa lang na kaadlaw ang equivalent niya na ingon nga usa ka tuig. Hain pang usa ka adlaw sa Dios, gawas nga ingon nga usa ka tuig. Brother ni sumala sa Biblia. Niya pa, sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8, apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabutan ining usa ka butang nga tinuod nga alang sa Ginoo, ang usa ka adlaw dito Ezekiel usa ka tuig man to. Pero dinhi ingon sa usa ka libo ka tuig, ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Di makita nato nga gibuhatan sa Dios og paagi nga di kita makasapon niya, kay kung ang iyang gusto ang usa ka adlaw, usa ka tuig, hanaw na tug di niya isulti. Dabig ang iyang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Buti pasabot lamang sa Biblia nga moabot di ang kadaghanan o daghang mga tuig. Takdo lugar sa giingon karong adlaw. O di moabot ang libo ka tuig o mga tuig.
Ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagaya ang inyong kasing-kasing. Unsa man, sa gibasa sa nakasulat sa Biblia, tingog sa Espiritu Santo sa Hebranon nga gibasa kaganina 3:7 ug 8 nga ini kadungog ninyo sa tingog sa Espiritu Santo, ayaw ninyo paghay ang inyong kasing-kasing kanang gisgutan karong adlaw. Kay unsa ba di ay kanang karong adlaw kung madunggan na ng tingog sa Espiritu Santo niya, di kasing-kasing Brad Ronnie, unsa di ay kanang adlaw ug madunggan nila para ikaalaot nila? Dili kay grabe ka importante kining adlaw kay adlaw kini sa kaluwasan ug mao nagikahimutan sa Dios. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 sulat ni Pablo atong patalingugan. Kay siya nagaingon sa panahon nga gikahimutan ikaw akong gipatalinghugan ug sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tanawa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Busa ka na ding inikadungog ninyo siyang tingog sa Espiritu Santo, may tingog dahil sa Espiritu Santo nga kapanahonan, ayaw paggahi ang inyong kasing-kasing. Pero balikan na to, kinsa ang modala sa tingog sa Espiritu Santo nga kanang adlaw kung moabot na kanang karong adlaw inikadungog, adlaw din na sa kaluwasan. Busa, kinanglan sila magpatalingog. Kinsa ang modala sa tingog sa Espiritu Santo sa adlaw sa kaluwasan, Brad Rene? Wala lain rebelen adunay mga tao nga gihimong kasangkapan na sa pagwalay sa maayong balita may tungod sa Espiritu Santo o gitagna ang daan sumala dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang gingon. Balikan ta lang pagbasa. Oo. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kagwalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa, ang modala sa tingog sa Espiritu Santo, hindi kadungog sa tingog, karong adlaw, hindi kadungog, mao nang adlaw sa kaluwasan, mga tao ding magwali sa balita sa Espiritu Santo, nga walay lain, kini ang inyong gipatalinghugan. Nganong nga tingog naman sa Espiritu Santo, nganong dili man tingog sa wali mahitungod sa ngalan kang Jehova, Brad Rone, unsa man ang balaan nga rason niya na sumala sa Biblia. Ang balaang rason tungod kay ang pagmantala sa ngalan ni Jehova doon na may kinutuban. Mismo si Jehova mo'y naghimo nini nga pahayag nga ang pagwalis ng ngalan dili nato magpadayon busa din nga atong panahon ug doon na may modala sa tingog nga magwalis sa ngalan ni Jehova kana siya wala na sila sa kamatuoran. Nga naman basahon kong priba dinis pag ng Dios ug sila mahimong akong katawhan. Og sila dili na gayod magtudlo ang tag-sa-tag sa katao sa iyang isig katao kang tag-sa-tag sa katao sa iyang igsoon sa pag-ingon ilon mo si Jehova bisag diha lang ang atong pagbasa rib dili tingog sa pagwali sa ngalan ni Jehova ang pagkadadon nga aron nga ang tao Maluwas. maluwas kundili diha gyud sa Espiritu Santo tungod kay ang pagwali sa ngalan ni Jehova dili pagpadayon dili na itudlo ang iyang ngalan. Busa mismo si Jehova ang nagtugon nga di na itudlo ang akong ngalan. Busa, kung dunay, magpailag kamaturan, pero wali nga hihuba ang iyang gipaila, unya mingon siya kamaturan, wala siya sa kamaturan. Ay kung naakas kamaturan, si Hiuba, nagsugo nimo o Diyos nagsugo nimo, nganong ang dili na wali o itudlo, nganong mao'y imong gipanudlo. Ya, karon nganong man usab nga dili man tingog sa kang Kristo sumala sa angay may baluan sa mga naghuna-huna karon nga mga minister sa PBCM kung moabot silang huna-huna Brad Rene, nganong
dili naman tingog sa kang Kristo ang inyong gidala nga kung ba pa eleksyon pa ni pildi mo kay daghan man ang nagdala sa wali nga Kristo. Pildi lagi og eleksyon non lugar og ipaagig butar-butar sa kinsay daghan nagwali Kristo. Pero taliwala sa nagwali bradini sa wali nga Kristo nag-inilugay man po na sila og kinsay tinuod nila kunuhay niya na. Mura bitaw kanang di lang ikalain no sama sa usa ka mananap sama sa iro may tsahan nagbukog na doon ay isa ka lain iro nga nakakita bisag para rato niya pananglitan dito ang gihugupan pag ilog tong bukog hangtod nga naggibugno murag naingon ana nga nag-ilog sila sa wali nga Kristo pero kita nituota nga si Kristo Dios nituota nga si Jehova Dios lamang ang pagka-Dios Jehova ang pagwali niya na dili na diha sa kang Jehova siya mismo ang nagsulti mao nga gi-trace up na to nganong dili na pod sa tingog sa kang Kristo Brad Rone Tungod sa hinungdan, Reverend. Biblia nga hiligay nun nga itambayungan sa mga protestante katoliko nga eskwela sa Biblia dili naman kita ni nga gitambayungan sa mga protestante og PBCM Katoliko ang gisgutan o Oo. protestante nga nagtambayayong nini para dili ma... pod- Oo. dili pod giingon nga mga katoliko Mm. og PBCM ang nagtambayayong sila gyud Sila gyud. dili bias sa ato pa pagingon kay aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton kanang pagwali sa pulong daw sa Dios nga gihatag kanila dili pa daw na Hingpit. hingpit Mm. may muabot pa nga hingpit nga mupuli anang gitawag og Pagwali nila sa pagwali pulong. sang pulong sang Dios. Ang pangutana, Brad Ronnie, unsa ba ang pagwali sa pulong sa Dios? Nga sa hiligay nun, pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay, gihatag kanila nga mawala pa di ito. Si Pablo mo atong pahayag mga kaigsunan ni Reverend aron atong masusi kung unsa tong pagwali nila sang pulong sang Dios nga iyang gi-explicar dili hingpit og katoy mawala inig abot sa kahingpitan. O sa kanta pa ni Yoyoy Belyame, nga kay ikaw may nagtigmo, ikaw ra po'y magtugan. Oo. O kay si Apostol Pablo man, mo'y Sulat. sulti og nagsulat nga dili pa to hingpit katong wali sa pulong sa Dios di siya motugan. Okay, ang tugan ni Pablo mga kaigsunan dinhi sa Roma, sulat ni Pablo gyapon Kapitulo 10 bersikulo 17 sa maura gyapong Bibliang Katoliko nga hiligaynon. Ingon si Pablo, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios taman-an ta mo ni ang gisplika sa Korinto matud pa niya dili hingpit og mawala inig abot sa kahingpitan. Nagaabot katong pulong sang Dios. Na mawala pa kay ilisdan pulihan na kay dili pa nahingpit kay may muabot day nga hingpit puli niya na mo de ang wali nga Kristo mohinungdan nga kaganina sa ato nang nabasa sa unahan nga mubiya ta sa tinuhan o tuluhan na kang Kristo kay adto na ta sa tuluhan o tinuhan nga dito ta ipagtubo pag-usbaw sa pagtuo pag-uswag nga sa pag-ampo na sa Espiritu Santo sa kapanahonan na sa Espiritu Santo nga kung madungog na kay karon nadungog naman gid ninyo mo na ni ang takdo nga panahon sagi panagna sa nakasulat sa Biblia Og angay nga dili nila ipagahi ang pagahi ang ilang Ilang kasing-kasing. Oh. karon kay kumugahi ang ilang liog brad Ron, di man sila manumbaling Dili. nagpatikig luman sila Oh, kinahanglan nga yano sayon ra pagliso nila sa pagpanumbaling nining atong gibula
gimbuluhaton o buluhaton sa pagpamatuod sa wali sa Espiritu Santo. Na unsa dayon pa ang dugang talambagan sumala sa Biblia kay kinahanglan bagyod nga anha kita sa Espiritu Santo dugang payag sa Biblia, Brad Rene. Anya dugang pahayag sa Biblia, Reverend, nga diha gid kita sa Espiritu Santo, sumala dinhi sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 18 ang gingon, ug ayaw kamo paghubog og bino kay kana moy pagpatuyang kundili magpapuno hinuon kamog espiritu. Kung mao, gitin-aw sa Biblia nga ayaw kamo pagkahubog og bino. Natanawa. Ug maghubog-hubog tag bino, pwede na ta mamalantig. Ha? Mamuno na tag unsay atong buhaton kay di na ta makahinumdum. Ang gingon sa Biblia kung naa na ta di ay sa kamaturan, wala na pud kana dugang panambag kay kana mao ang pagpatuyang kung mag-inom tas bino. Ang gihimo kung dili magpapuno hinon kamog espiritu, punon ang atong kaugang lawas sa espiritu dili sa bino. Na sa ubang ubad sa Biblia, mga mahal nga tigpaminaw, giunsa kana sa pagkasulti kanang gitawag og Episo 5:18 sa gibasa kaganina. Dinhi naman sa gitawag og Bible nga the message sa Ephesians chapter 5 verse 18, kung balikan ta pero niini nga pagkasulti gingon, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Oh. Ang gingon kanang magpapuno hinon kamog espiritu, dili pasudlan ang atong lawas og bino, dili kay imong pasudlan imbis ang espiritu mo ipapuno di kanimo, bino man mo'y pagpatuyang di ang may tabo o di masertahan na mo reklamo, mga dakpan tanya na. Muna ang giingon sa Biblia nga, ang ipainom, drink the Spirit of God. Mo day na ang ipainom. Kay kung ang Espiritu sa Dios may imong imnon, way dautan nga may tabo. Pero, gipakasama di inig tubig, drink the Spirit of God. Pero, atong susiyon, Brad Ronnie, hain ba ning gingon, drink the Spirit of God. Imna, uminom ka sa Espiritu sa Dios, hain, kinsa kining Espiritu sa Dios nga gipasabot. Sa panahon Kang Kristo nga kung pananglit pasipalan ang Espiritu Santo dili ka pasaylo nining panahon na karon. Kay kanang Espiritu sa Dios gipakita na nga nagsimbolika usab sa pagbautismo niya, mipalo na ang Espiritu sa Dios ingon og salampati. Busa mo nang drink the Spirit of God. Kung basahon na sa English, brethren, atong hatagan og pagtagad kanang Espiritu sa Dios og mao ba na gitawag og Espiritu sa Dios, Spirit of God baginang mabasa sa Mateo nga imong gibasa nga kapitulo 3 bersikulo 16. niya basahon. Spirit of God ba na? Okay, basahon na. Oh. Og matod pa sa Biblia, salampate. Di ipainom kanimo kanang Espiritu sa Dios.
mauna ang Espiritu Santo. Pero basig mo sila, Espiritu sa Dios man na niya nganong ingnon man yung Espiritu Santo, bueno na bakit ikapakita niya na Brother Ronnie nga kanang Espiritu sa Dios nga ingon sa dagway sa salampati nga nagpakitag simbolo sa panahon kang Kristo, ipakita ba nga kana Espiritu Santo gyud? Espiritu Santo gina dinis Lucas kapitulo Nga katong Espiritu sa Dios ingon sa dagway ug sa lampati, nabasa sa Matthew 3:16, nabasa sa Lucas 3:21 ug 22 nga mao ito ang Espiritu Santo. Eh di muna ang gitawag og drink the Spirit of God or drink the Holy Spirit. Dili katong drink too much wine or drink nga ipadrink nato ang wine. Tanawa, di ba matinaw ang mga talambagan sa Biblia nga kung naanatas Espiritu Santo, wala na diay o dili na gidunta na buhaton kung katawhan ta diha sa kang master? Mo kanay bantayan og kay ipainuman ang Espiritu sa Dios. Espiritu Santo. Gitagna ba ni nga unsaon ang paagi nga moinom kinahanglan bang mutimba sila niini? Sumala sa tagna sa Biblia, brother ni kay di man sila makainom ug di sila mutimba ni kung isambingay nato nga literal nga tubig, di kita kakog tubig ug di ta magtimba. Gitagna ba sa Biblia, brother ni? O gitagna gid sa Biblia Reverend, sumala dinhi sa Proverbio kapitulo 20 bersikulo 5 nagaingon, ang tambag diya sa kasing-kasing sa tao ingon sa halalom nga tubig. Apan ang usa ka tawo nga may sa labutan magatimba niini. No, nakita nato ang tambag diya sa kasing-kasing sa tao ingon sa halalom nga tubig. Apan ang usa ka tawo nga may salabutan magatimba nini. Kung doon na daytay salabutan, no? Nang makasabot na taba. Eh dili na tabata. Magatimba nini. Puira lang kung bungolta, butata, ay madunggan lang nato. Pero amang ta, di punta makadungog, di punta kasulti. Na alangan magpabungol-bungol kita karon nga membro ta sa kanta ni Freddy Aguilar nga bulag pipi at bingi. Bungol ba di ay ta? Gingon, ini kadungog sa tingog sa Espiritu Santo, ayaw ninyo paghaya ang inyong kasing-kasing. May mga taong madungga na to nga magwalis sa Espiritu Santo. Unya, nagtambag ang talambagan kung madunggan, dili ipagahi atong kasing-kasing. Unya, kung naana ta, dawato na to, nagingon. Ayaw, pag inom og bino, hinon magpapuno ka sa Espiritu Santo o uminom ka sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo mo imong imnon, kay dili makadaot nimo gisimbolika ba, nga gihimog tubig, magtimba ka nini. Na kay magtimba, meaning nga, gipakasamag tubig. Gitagna ba? Busa si Apostol Pablo sa pag-abot sa panahon kang Kristo siya gipialan para gamito ka sangkapan nga isulti niya nga ipasangko ta sa Espiritu Santo, gisulti niya nga dili magpadan ang wali nga Kristo para muabot ta sa wali na nga Espiritu Santo. Doon na ba'y tagna kay ipatimba man ta ang timbaong yun, ang tubig yun, brother ni sumala sa Biblia? ano na ug Sa Espiritu Santo, drink the Holy Spirit. Di. Drink the Spirit of God. Di ipakasamag tubig. Mutimba kita nani, mutimba kita ni ini, aron ta inom. Aron ta makainom, busa uban ang kalipay kamo managtimba. Ay, kung kini dili ni Tino, dili isultis Biblia nga angay ta malipay aning timba-timba, di punta patimbaon. Pero
magtimba daw ta, pero kining tubig, asa ni makuha? Gikan daw ni sa mga atabay sa kaluwasan. Nagagikan kining Espiritu Santo o gisimbolikahan tubig, gisimbulikahan pod og salampati. Yang question karon, kinsa kining atabay sa kaluwasan din dito gikan kining tubig nga atong timbaon o atong dawaton kay ang pag-inom meaning nga imong gidawat ang Espiritu Santo. Sumala sa Biblia, brother, kinsa kining atabay sa kaluwasan? Anya, Reverend, akong basahon din sa Jeremias, Kapitulo 2, versikulo 12, ngadto sa 13 nagaingon. Kay bulong kamo nini, o kalangitan, o kalisang gayud, mag-inusara kamo pag-ayo, nagaingon si Yuba, kay ang akong katawan nakahimo og dura ka kadautan, sila mingbiya kanako ang tuburan sa mga tubig nga buhi, og sila na nagkutkot og mga atabay nga likian nga dili kasudlan og tubig. Kung mao, ang tubig nga timbaon nato gikan sa tabay sa kaluwasan, ang pangutana kinsa di ay ang atabay sa kaluwasan din dito ang tubig nga atong timbaon aron atong imnon. Sa nabasa sa Biblia nagingon, kahibulong kamo niini o kalangitan o kalisang yun. Manag-imusara kamo pag-ayo nagingon siya ba kay ang akong katawan nakahimog duruha ka kadautan. Sila mingbiya kanako. Unsa daw siya? Ang tuburan sa tubig kabuhi. Og sila nagkutkot og mga tabay nga likian nga dili kasudlan og tubig. Naglain sila kutkot og atabay. Walay laing atabay nga atong atuan para sa pagtimba mao si Hiuba. Gikan di ay ni Hiuba kining tubig nga Espiritu Santo. Hain pangdugang priba nga ang atabay mao si Hiuba. Din dito gikan ang tubig nga timbaon nga kana sa ato nang nasusi ang Espiritu Santo, bradron. Dini sa Jeremias Pero sa Biblia, ang mga tao nangita daw og laing atabay nga likian. Dili kasudlan og tubig. Liki ba? Way sulod, empty. Ha? Walay tubig nga makuha na to sa simbolo nga di ta maglain og atabay day. Si Hiuba, mauman ang atabay sa kaluwasan, dito gikan ang tubig ni Hiuba nga atong imnon. Unsa ba si Hiuba sa Biblia, Brad? Rini nga gingog atabay sa kaluwasan, dito gikan ang tubig ng mga Espiritu Santo. Anya, Reverend, sumala din sa Isaias, Kapitulo 64, versikulo 8 nagaingon, apan karon o Hiuba, ikaw mao ang among amahan. Bisag diya ta taman, si Hiuba day amahan karon ang atong pangitaon, ha? Kay kun ang tubig, bradron mauman nga sa simbolika nga kana day Espiritu Santo, di kung si Hiuba mong atabay o tuburan sa tubig sa kaluwasan, nagingog atabay, dito di kwaon ng tubig kanang Espiritu Santo. Nya si Hiuba amahan man. Tinuod ba nga ang Espiritu Santo gikan gini sa amahan nga mao si Hiuba, bradron? tinuod, Reverend. Kay diingon man kag tinuod kinsa o diin kinsay nagsulti niini nga niyong kag tinuod yon. Ang atong Ginoong Hesukristo mismo nini mo nagpahayag gani iyang gipangamuyo kani kining ninyo og mana siya sa sulod ninyo. Busa klaro nga kung si Hiuba mao man ang amahan o atabay, unya ang Espiritu Santo tubig sa simbolika
Nagingon ang atong Ginoong Kristo nga mangumuyo ako sa akong amahan. Kung siya pa pud ang amahan nga mao si Jehova, ba magpangamuyo pa siya ang amahan nga siya may amahan. Uni aron magpadala og laig malaban ang Espiritu Santo, nya siya ra pud ang Espiritu Santo. Nagpatuyang man lang ning mga uban, di lang ninyo ikasakit para rani sa mga namimbro diya nga mga Oneness na uban mga Pentecostal nga ilang himuon nga si Jehova maura na ang Kristo, maura po na siyang Espiritu Santo, si Kristo. Unya, og si Kristo may pasultihon, lain ni nga manlaban, lahi siya. Og si Kristo may pasultihon, kung mapasipala ka niya, mapasaylo. Pero dito kang Kristo, di ka pasayloon. Naunsa naman day na. Kung husto ang inyong gingon nga maura na si Kristo ang Espiritu Santo, si Kristo na sayop, ani? Na kung si Kristo mo'y husto, di klaro nga kamo mo'y sayop, kana lang daan mga kahigalaan ang atong maisulti. Na karon, puriso nga niya kita sa punto nga kining Espiritu Santo nga sa kapanahonan karon mao ni among giwali, kung si Kristo'y pasultion nining atong giwali nga Espiritu Santo, nganong mosangko pamantag Espiritu Santo? Unsay rason ni Kristo, brethren, ni sumala sa iyang pagpamatuod? Si Ginoong Jesucristo nagpamatuod nga kanang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan, mo kana ang puli kang Ginoong Jesucristo. Sumala dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 27 ug ang akong pagbabasahon nga Biblia mo ang pulong sa Dios na gaingon. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyong samtang kauban paninyo ako, apan kon makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli ka nako, siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang og magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gingon kaninyo. Ayaw kamo kaguol og ayaw kamo kahadlok. Tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw mao ang ihatag ko kaninyo, dili kini sama sa kalinaw nga gihatag sa kalibutan. Busa kalinaw ang gihatag ni Kristo para dili ta magubot. Kay ang gisgutan ni Kristo, magpatalinghog lang ta. Ang gihisgutan sa Biblia sa tagna, patalinghogan nato kung makadungog ta sa Espiritu Santo. Patalinghogan nato nga ipainom ang Espiritu Santo, dili ta mag-inom og bino para di ta magyama-yama. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busa puli day ang Espiritu Santo. Ngano man, kay walaon gud ang wali nga Kristo, di ang sunod ang mupuli na niya, mao ang gamiton sa pagwali. Mo kana ang rason nga nga nagwali kami sa Espiritu Santo. Kay si Kristo ang agianan para mupadulong tayo sa Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo gipasintro ingon nga tubig, nga ingon nga maihuwad dinhi sa atong kasing-kasing hain ang pribadya niya na sa Biblia, brethren. Dinis Agianan paingon kang Kristo. Di kung si Kristo agianan, asa tasangko. Sa paglaom maghihuwad ka nato. Ang Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing. Pag ihuwad, di gipakasamag tubig, kay ihuwad man, di ba ang tubig mahuwad? Unya ang Espiritu Santo kay gisimbolohan magtubig. Nakisa man, ang modala paghuwad niya na, aron mo inom. Makainom ka mo, dawato ninyo ang pag-inom nini. Walay lain. Sa ato nang gibasa kaganis na sa unang Pedro 1:12 nga gitagna. O kanila gipadig nga dili sa ilang kaugaling kun dili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawa nga pinadalagikan sa langit mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa
mga tao di ay nga magwali sa Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo gipakasamag tubig, ihuwad ya ninyo, imno ninyo, o sa Biblia pa, gihuwad po diya sa kasing-kasing. Nganong sa kasing-kasing man, gisintro ang paghuwad sa Espiritu Santo, Brother Ronnie, sumala sa Biblia, alang sa kion sa kininganong ato kining gihuwad ngadto kanila. Adunay ang katuyuan paglamdag kini, unya Malamdagan sila. aron malamdag. Tumong di nganong gihuwad ang Espiritu Santo diya sa kasing-kasing, kay giingon, aron malamdagan ang mga mata sa atong kasing-kasing, aron masayra nato ang mga pagtawag. Gitawag day kita. Diya sa Espiritu Santo, tingog na sa Espiritu Santo, aron makabot nato ang kaluwasan. Tinuod ba nga gitawag kita sa Espiritu Santo, malamdagan atong kasing-kasing, Brother Ronnie, nga ang Espiritu Santo para sa kaluwasan, ilhanan nining panahonan karon nga kaluwasan na ang Espiritu Santo. Tinuod yun ka na, Reverend, og dinhi sa versikulo 13 sa kapitulo 1 sa Episo, pinagi kaniya kamo Pabati karon kaluwasan diya ang Espiritu Santo para sa ilhanan sa mga katawan sa Dios, timbre sa kaluwasan. Mailhan nimo nga sila'y nagdala sa timbre sa kaluwasan kay ang ilang giwali mong Espiritu Santo. Og sa Biblia, dinhigid kita gitudlo nga karong panahon na mauna ang bag-ong paagi sa pag-alaga dili na sa kapanahonan kang Kristo kundi sa kapanahonan na sa Espiritu Santo. Kung dunay mangutana bro dinhi, pataka man lang mo kadya na mag-alagad. Boy no, mao gyapon. Kung dili na mo mabasa sa Biblia, nga kami-kami lang, nagpataka mi. Kung mabasa sa Biblia, og ignon nagpataka, Biblia na'y nagpataka. Mabasa ba, brother ni? Oo, aduna gi mabasa sa balaang kasulatan, Reverend, nga atong pagpangalagad diha na gid sa bag-ong kinabuhi sa espiritu. Sumala dinhi sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 ang gingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasugwan, mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato, aron mag-aalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdaan. Oh. Klaro kayo, aron mag-aalagad kita. Niya, di ta mo alagad. Asa, sa bagong kinabuhi diya sa espiritu. Kana diyang pag-alagad sa bagong kinabuhi sa espiritu na ta. Eyon sa'y priba nga kining pag-alagad sa bagong kinabuhi, brother, ni ang gipasabot nga espiritu, maugyod ang Espiritu Santo nga bagong kinabuhi sa pag-alagad. Espiritu Santo gid, Reverend, ang gipasabot nila nga diha kita mag-alagad. Sumala dinhi sa Tito kapitulo 3 bersikulo 5 ang gingon, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy pinagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab o sa pagkabago diya sa Espiritu Santo. Busa ang pagbago sa pag-alagad na to, mag-alagad ta diya na sa Espiritu Santo. Doon ay mga taong mapahibalo niya na karon ang atong susihon karon tinuod ba kay mo sila may untag walay dagan-dagan sa gikas Roma City 6 dagan mo Tito 3:5 unsay problema mga kigalan nga mauman pero di ta padaganon kay diha ra gitas Roma City 6 unsay priba bradrini nga kanang Roma City 6 nagpasabot gyud nga bag-o ng pag-alagad resulta na nato diha sa pag-alagad sa Espiritu Santo ang gisgutan niya na. Anya atong puribahan din ni Reverend sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 ug ang akong pagabasahon ang pulong sa Dios nga ang kanang pagpangalagad sa Espiritu, Espiritu Santo gina siya. Biblia nga gitawag og ang pulong sa Dios. Oo, at akong pagabasahon dinhi nagaingon. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kusugwan nga nag-ulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Resulta na nga ang atong bag-ong pag-alagad resulta na sa pagsunod sa Espiritu Santo. Na kinsa man ang nagwali sa Espiritu Santo, walay lain ang mga minister sa PBC. Pero kung gipakasama man sa tubig nga simbolo ang Espiritu Santo, diin ba mulutaw ang
ang tubig nga gipakasamag tubig ang Espiritu Santo diin mulutaw kini mayang balita sa Espiritu Santo nga gipakasamag tubig Brad Ronnie sumala sa tagna sa Biblia. Mulutaw sa halayong Espiritu Santo dili balita nga Jehova kay gi-cut off na di na itulo di pod balita nga Kristo kay ngano giwala na to kay dili pa ka tumaong kahingpitan. Mulutaw di ay sa halayang yuta diin nga pagkahalayo Brad Ronnie mga kaliwatan silang taga-diin nga modala nining balita sa Espiritu Santo. halayong silangan kung Far East Reverend usa ka Biblia gitawag James Moffat translation. Mugawas o mulutaw ang mayong balita sa Espiritu Santo. Kita may nagwali, Brad Ronnie. Niyata sa nasod nga Pilipinas, ang Pilipinas may halayong silangan. Halayong silangan Reverend usa ka libro nga gisulat ni Leandro H. Fernandez sa pahina 114 nga naguluhan, A Brief History of the Philippines. Pilipinas, mga malamong tigpaminaw, may plano sa Dios nga maoy pagalutawan, inigkadungog na sa tingog sa Espiritu Santo, dili pagayon ng kasing-kasing, dawato na to, kaya ang Espiritu Santo, para sa ikalawas na to. Kung gusto tagkalaglagan, dili ta mo inom, nga ang dili pag-inom, dili ta mo dawat. Og natas Espiritu Santo, gusto tupod ta nga, madaot yapon, na, mag-inom tag tubig, imbis imnon ang Espiritu Santo, mag-inom tag tubig nga, kanang gitawag og bino, ug ato mang tinubigo na ay di madaot kita busa mga malamong tigpaminaw among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan miabot na mga oras sa ngalan na lamang sang magtutulo Master Tomas Dionio Senior kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Unyog sa ngalan sab sa makauban nga Evangelista o kon ministro. Kini usab si Brother Rene Telebrico. O kini usab ang